kapistahan sa mga santos nga anghel nga magbalantay. Sa ato karon, sa ato bitaw, sugad kaniadto hangtod karon, nakasinati kita nga ang atong mga ginikanan sa gagmay pata usahay ibilin ta kang lula o kang lolo kay pabantayan kay naa sila'y trabahoon o naa sila'y lakaw. So we are entrusted to the care and guidance of our grandparents or even to their brothers and sisters. Mga uncle na to, nakasuway ta ana nga karong adlaw ibilin ta kay nailakaw si mama o si papa. Karon pod nga panahon na busy na ang mga tao, busa ang mga generations karon do na sila'y mga yaya, do na sila'y mga caretaker o kini nga mga caretakers, mga yaya nato karon empowered by the parents, chosen by the parents. Unsay purpose? Mag-atiman ka nato, maggiya ka nato, magtudlo ka nato. Kung unsay angay nga buhaton, magbantay sila ka nato og sila responsable manubag ngadto sa atong mga ginikanan. So sa ingon ni ana masabtan nato kining celebrations nato nga celebrations of our guardian angels. God is all powerful, but God shares His power to take care to His creation, sa iyang mga creatures, ng mga pure spirits. So don't worry kay kining mga guardian angels, these are the angels who are faithful to God. After the angels were tested, kini sila mao ang napamatud-an nga mga faithful sa Ginoo, mga loyal kaniya, o kini sila iyang gideploy o gi-assign sa matag usa kanato. Remember nga, we are all children of God. Unya, kay children, we are here in this earth to walk, going home. O sa atong paglawig nining kalibutana, gipadalhan ta og mga anghel aron mag-guide nato. Kay kung kita-kita ra, kasagaran sa ato masaag. O kung masaag kita, dili kita makaabot ngadto sa gingharian sa atong amahan. Busa gi-assign niya ang anghel. Ang matag usa nato natay guardian angel. Ang trabaho niya mao ang paggiya kanato, paglamdag sa atong huna-huna panahon sa kalibog og paghatag kanato og guidance og panalipod. Mao na nga naatay prayer sa atong mga guardian angels. It should be prayed every day. In the morning, it should be prayed. Pagkatapos, kining mga guardian angels, makasinati ta nga say naatay huna-huna. Kunya atong huna-huna, kay bawag ta nga di gyud maayo. Mao na usay mawa na sa atong utok. Kaya ang atong guardian angels, mao na siya iya nagipapha, iya nagikabig na tos gawas aron nga mugawas sa atong utok. Unya doon na po mga higayon nga mupili ka og asa ka muagi, diri ka muagi o diri ka muagi. Then it takes few seconds or minutes to think asa mo ko muagi dito o diri. Nya ang imong guardian angels maglikay nimo kung unsay kadautan sa pikas. So mao na usay gusto ka diri ka muagi pero diri lang ko sa pikas. It is the work of the guardian angels to guide us. Kay ang mga guardian angels, mga pure spirits, they can see what lies ahead of us. Kita, takaybaw, nakakita, di mantingin atong mga mata, limited man ang pag makita ani. Ang atong pangutok, limited ang atong understanding. Di man ta makasabot kung siya na adito. Apan ang atong guardian angels, siya mao ang maggiya nato. Sumala usahay, apat kay Jericho, paagi dito magkuspikas gipaagi. Ingon sa unang pagbasa, tahura ang akong anghel. Ayaw siya pagsupaka, tahura ang iyang
pagmando, pagbuot o kanang iyang pagkiya kaninyo. So mga igsuon, ipadalhan ta o guardian angel ang matag usa tungod kay kita mga anak sa Dios. Pinangga niya o gipaabot kita niya ngadto sa gingharian nga iyang giandam alang kanato. Sa atong ebanghelyo, si Jesus gipangutana sa iyang mga tinunan, Lord, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Namikuha siya gamay nga bata og iyang giingnan, gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Wala siya moingon nga ang gingharian sa langit sama iya sa mga bata o para ra sa mga bata, kay unfair sa mga tiguwang, unfair sa mga hamtong, unfair kanato nga mga edad-idarana. So mao ni nga mingon siya, oy, gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili physical nga pagkausab, dili kanang pagkausab nga mahimo tang gagmay karon, ra ang mga AI karon, ang mga tiguwang gihimo bata. Dili ingon ana nga pagkausab ang gipasabot sa Ginoo, kundili ang iyang gipasabot internal transformation. Dili nato wag tangon ang kinaiya sa usa ka anak. Sa may kinaiya sa usa ka anak, dumdum ta atong mga gagmay pata, kung kita tawagon sa atong ginikanan, moduol ta. Kung kita suguon sa atong ginikanan, mosugot kita. Kung kita tudluan sa atong ginikanan, sayon rata mosunod unsay gitudlo. Unya dali rata ka memorya. Kani adto bitaw kag mao pagsugod nato og eskwela sa atong elementarya, kisa may kugihan magtudlo, either si nanay o si tatay mutudlo sa ato pagbasa, pagmultiply ug uban pa. Dali rata makasabot, dali rata makatuhog. Unya pagbasa ana pila ka beses nga tudloan ta pagbasa, pagkasunod ana nga mga tudlo kay ikaw na makamao na ka mobasa. Ang kinaiya sa usa ka bata mao ang kinaiya sa pagkaabli nga tudluan. Kung matiguang na, sirado na ang pultahan o dili na ta makat-on. Apan ang bata, abli unya mukat-on siya. Ang bata muduol siya. Ang bata musunod siya. So ingon si Jesus, kini nga mga kinaiyaha, gawas kon mahimo kamong sama sa mga bata, not physical feature nga mahimo tang sama sa mga bata, kundi mahimo nga huptan nato ang kinaiya sa mga bata. Kay dili nato isalikway ang kinaiya sa mga bata, kay kini pagkatiguang na nato, murag mawala na sa ato ang pagkabata tungod kay kita na may magbuot sa atong kaugalingon, and we do not listen anymore, we do not consult anymore to our parents, to our guardians. Dili na, mura na sila ugwa na ilabot sa atong kinabuhi. Of course, ikaw may mag-final decision, apan ay imong parents, ang imong guardians, na mo na imong kuhaanan o kanang data ba. Mura kag nag-research, nag-gather of data from them, and after all, you make a better decision. Rather than deciding by your own, kay abin mo o kabalo na katanan. But there are many things we do not know. But these guardians, these people around us, they knew about it. So mo na ganindot kaayo nga sama sa usa ka bata, minaw lang gyapon ta. Nya sama sa usa ka bata, tawgon ta, muduol ta. O sama sa usa ka bata, suguon ta, musunod ta. So, mao ni ingon sa Ginoo nga gawas kon mahisama kamo sa mga bata, dili kamo makasud sa gingharian sa langit. So sa ato pa, wa gyud mayon ang Ginoo nga ang gingharian sa langit para ras mga bata. Ang gingharian sa langit, wa mo siya maingon nga di kamo makasud kay dagko na. Hinuon miingon siya, makasulod kita sa gingharian sa langit kung magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa. So ang kinaiya sa bata, pipila ka kinaiya, mutubag kung tawgon,
Muduol kong paduolon, musugot kong sugoon. So, mao karon, mabitaw nga gibilinan tag sugo sa Ginoo kay aron ang atong pagkabata nga kinaiya kanato paghigugmaay kamo mao man ay sugo sa Ginoo. Unya mao isip mga anak mao nay atong buhaton. Gitudloan ta ni Jesus pag-ampo kamo ingon ni ini. O isip mga anak mo pray ta. Mag-ampo ta. Kay ngano di ay mga anak bisan tagtiguang na tag-edad sa kalibutan ang tawag sa ato mga anak sa Dios. Ang mga anak sa Dios maminaw sa iyang anghel nga magbalantay. Kaya ang anghel nga magbalantay atong guardians mana. So ang guardian, mga tested spirits man ni sila, dili gayud mo tudlo kanato og supak sa kabubuton sa Dios. Manausahay ka nang gusto ka nga matuog na ka. Pero uy, pa man ko karosaryo. Sige, bangon sa ako kay magosaryo. Nga uy, gusto na kakapoy ang kaayo, pero sa imong kuan lagi magdasig mo pagampo sa pagampo balag unsa ka short nga prayer. Pagampo sa that is the work of our guardian angels. Manindog kitang tanan og ato karon nga ipadayag sa Ginoo ang atong mga pangaliya.